kailangan kong gawin upang asa man kabituunan diri eh? Mamakal man unta ko. Kalibog ko din asa dapitan ning kabituunan eh. Asa man kabutanan ni wa may tao. Baka kabaw lang hinaa diri. Pero wala nakita nako. Tara, na si Manong mungtana di Manong dai. Manong! Klaro kung kabuhi, magkakabawa ka. Makabuhi ka kung matumba na mong lubi. Tumbahan eh. Oh. Kaon yung maayo kay sa man pagkaon mo sagbot man. Kay mo kaon pa lang kag kanang dimig. Aw. Pakanon di kay tambok na kay karon. Mura kag baboy ba. Pero kay organic man, don't panic because it's organic. sana Kana baw kay panguwag sa dali. Okay kay. Pero makaanak na ka ba mo daghan mo. Bawa pud. Murag ning hubag naman ay mong batuto. Bawa murag nanguwag na ka. Silan. Kaya nga din mahibaw. Pan. Manong! Manong! Si Manong yung magtanaw mo na ko tiguang. Ay, oh. Kuya ka na. Ano ba kuya, karon di magsakit akong tuhod kay isang pag imong panitan eh. Patanon pa kay ni anaggun pa kay ni day. sana Sa manong diha. Wala, kuya ka na. Tanong ko kuya ba, asa di dapit ang kabitunan kuya ka na? Kuma na dito, mamakal man ta ko kuya. Pista Mato. ba, pista ba na sa kabitunan? Si Pisto eh. Ano sa pista sa kabitunan? Bernis pa man. Ikaw dito. Naon jud kag pakal, naon jud kag pakal no. Ay no ning lawasa po digid noon. Pakanon jud kay ning lawasa po noon. Pero ang kabitunan terus langit. Bitaw, it's a prank. Ang kanang kabitunan day. Subayan ang daan diha ka ng kalsada. Ayaw. Ayaw dire. Taga man ang gamikas diri Manong ay. Oh, nya na gina basta makita na sila puti. Mudugok yun na kay nagtuo man ka ng pagkaon ba. sana Dayha tarang kabitunan para dito nya. Ini dire nganong subay makadiri nga. Dili man ni kabitunan, kalubihan man ni dire. Tuara ditong kabitunan day ha. Oh. Dito ka. Oh, mao na diha. Siguro ka na. Nanda kay dito. Na, daga mo kaila dito ka. Taga dito mo ko sa una kuya. Sa una ra man ka. Oh, ano, nana dagan. Kuyog lang sa panon ha. sana Gusto ka mga basag na ganay mag-aso nga buhan. Duolin dito largo kuha sa plato. Kaon largo. Kana ba? Ha? Good kayo. Sige, sakto ka kay gutom na kay kuya. Tinang gutuma oh. Giditok siguro ka di kag kaon oh way. Sus, ka tambok-tambok day. Ako na day kay magkiro pa ko dire kay mapreparehan magnaon sa kong babaw. Ay, grabe. Layo anak ko, gwapa na ko. Pero salamat kay kuya. Salamat kay kuya. Salamat kay kuya. Bye-bye. Pakong-pakong. Bayan. Ayaw, dugong dito pa. Rusa na mga rasa. Ay, wala pa lagi si Chinchin. Asan dito si Chinchin di ay? Daambak lang ako niya. Uy, niya taga-paabot din niya. Grabe. Si Pamao man nakabungkon. Nangaway ni Chinchin nga. Pati baka kunan ni anak siya. Huwag ko niya hilabti si Chinchin ko no. Eh, maunang nangaway ni Chinchin. Pati baka kunan. Guwapa unta. Pati nagpatasan. Wala. Uy, kumuna. Iba. Oh, ay, wala. Dami ka kayo kakadunggan. Ito ko nahadlo ko ninyo? Ano naman ako ay? Ay, Suga ko ni God. kami mahadlok minimo pero kini di ka mahadlok aning tulo mahadlok Ano mahadlo ka na? yati ra wa ka mahadlok ni oh kamo mahadlok ka na Kana ano mahadlo ka ko ay nga naman sa ko gamay at least lami. lami ko ba kay lami di ay wa ko na lami dai dali dai dali dai dali dai kunay dai kunay dai A few minutes later. Anong kailangan kong gawin upang malaman da isu kay kang bukoga ka Sab pa ka? sa baka isu pa ko na diha Diha. diha mama